for God. Mao na karon di amo. Pero dili sa 9 mornings, 9 wishes, or unsa na inyo. Ngano mang 9 mornings? Ang akong pangutana sa inyo, first and foremost, ngano kahang siyam ka kaadlawon? Unsay naa sa siyam? Ay sambihin nga'y Lipay, unang adlaw sa ato ang pagpangandam. Unang misa di Galyo karon mga igsoon. Unsa may inyo ang gibati, unsa may inyo ang giandam. Ngano kahang daghan kaayo ta karon puno man gyud ang simbahan bisan asa. Ngano man ni siya? Kay unsa inyo ang kasagarang tubag aning inani? Nganong mapuno man sa misa di Galyo? Na ay giwish. Kinsa ninyo diri na ay giwish nga gipangayo mo magyud kasagaran ninyo no? Na adjud say giwish. Unsa inyo giwish? Ha? Ya to ning tuyukon bi. Mani klarohon tani. Kana sa likod pagbantay mo anak ko. May nangatulog na mo. Unsay tuyo ninyo nining misa di Galyo karon unang adlaw. Ninduta kaayo sayo. Bisag unsa ka sayo, Father, alas 3 nagmata nami. Kay naagi wish. Oy, lisod ni siya. Well, mga kaigsuonan, ang mga stars, ang mga pasuga na to dinhi, that symbolizes our desire, our hope for God. Mao na karon di amo. Pero dili sa 9 mornings, 9 wishes, or unsa na inyo. Ngano mang 9 mornings? Ang akong pangutana sa inyo, first and foremost, ngano kahang siyam ka kaadlawon? Unsay naa sa siyam? Unsay naa sa siyam? Mga igsuon? Siyam ka adlaw sa pagtukaw kay siyam ka unsa man? Siyam ka buwan. Sakto na di. Really? Siyam daw kaadlaw sa pagtukaw kay siyam kabuwan si Maria nga nagsabak sa iyahang anak. Mauna? Ha? Yes. Somehow it is a good idea of a devotion natong tanan. Somehow it can connect. Ha? But it is not doctrinal, ha? It's not doctrinal. Dili yun nga mao gyud na siya. But somehow pwede nato na siya nga inana pamalandungan. So nganong 9 mornings? It is because Mary yun ang nagsabak. So kung nagsabak ang usa ka inahan, unsa man na siya? It is ay mga mata oh. It is a blessing. It is a sacrifice. It is love. Unya karon nagsugod ta sa first day, excitement mo? Excited mo? Mao na bitaw bisag alas 3 pa mata na. Kay tungod kay 9 naalagi gipangayo. Ay makanindot kay tan-aw nga ang atong simbahan mag-awas-awas. Pero ngano man kaha og every Sunday di lagi mo awas. Paminaw ha. Unsay kalahian sa misa di Galyo sa misa sa Domingo? Nabay kalahian? Unsa unsa may kalahian? Sunday. Ha? Uy, kung nag-wish ka sa misa di Galyo, imong gipangandoy, unsay ganahan imong pangandoy, makadaog unta ko sa luto, Lord. Unsa pagkadaog sa luto, wa man kay pusta-pusta. Kinahanglan magdagkot kog star katog yung 10,000. Kay ingon baya, the more you give, the more you receive. So, delikado. Ang tudlo ni Juan, dili siya nagpahambog ha. Si Juan mismo na ay nangandam, nagpaandam sa dalan ni Kristo. Kung tanaw ta sa tong stars nga gidagkutan, ikaw si Juan nga nagdagkot sa suga. Ikaw maoy nagpahayag sa dalan. Amen. Nagpahayag ka sa dalan, pero dili ikaw ang dalan.
ikaw maoy nagpadanag sulod sa imong kasing-kasing ngadto sa uban. Amen. Muna klaro ha. So kining star very symbolic kahayag sa ato ang pag-abot diha kang Kristo. So unsa man ni akong gipangitaag abbreviation mnemonics ning star? Star, that is a 4-letter word. Letter S. Seek the light. Pangitaa ang kahayag. Asa pangitaon? Ang kahayag kuno pangitaon. Kining misa di Gallio dili lang tradisyon sa ato ra man ni Pilipinas, no? Diri tanan daghan kayo halos tanan mag-celebrate ni ini. Dili ni celebration, dili ni tradisyon kundi panaw sa pagpangita kang Hesus. Mo nang nindot kay ato mga stars. Kag stars kinanglon mo subay gyud na si imong una-una og kasing-kasing. Kung dunay star, dunay gidanagan. Kabantay mo sa Bethlehem? Nakadto mo Bethlehem? Wala man no, kasagaran na to, wa man. Pero sa imagery sa pagpanganak kang Jesus, dunay star. Unya ka ng star, doon na siya gidanagan dinhi panaog. Kinsa man, si Kristo mismo. So, kung makakita tag star, it doesn't mean nga, mutan-aw lang ka sa star. Tan-awa kung kinsay gipasabot ni anak. Kisay nidagkot og stars ganiha. Kisay nag-sponsors mga stars ninyo. Usa ka buok lang. Kaluoy. Naidaghan o. So kamo nga dili lang kay kamo nga dagdagkot sa inyong star kaganiya mga sponsors nato nga generous kaayo, salamat sa tanan ninyo. Bisan og makakita kag star, hinumdumi nga ikaw usab usa ka bituon nga maoy mogdala og magbitbit sa atong Ginoo ngadto sa uban nga gingit-ngitan sa kahayag. Mao nay timan iha, dili kay moari lang ka sa misa di Gallio kay nangayo ka sa katumanan sa imong wish. Pagka layo ara ka is tinuod na. Star, letter T, unsa man ang pinaka-importante nga sermon sa mga bata, kinahanglan ang sermon matud-an nato sa maayong buhat ang imuhang giminaw yun ug imong isip Kristiyano. Si Juan maoy ni testify, siya ay nagpahilo na misingit sa kamingawan ang gayon si Kristo. Matalay kita karon mga igsoon, puno kaayo tas kangit-ngit og kalisang. Di ba? Makalisang ang panghitabo. Asa man mo adto? Paglinog unsay inyong gisinggit, Jesus o Yawa? Yawa! Di ba? Na may mga susino ko pa sa ilua. Ayaw pa sudla. Kasagaran sa ato akaron, mao lagi na no, wa gyud katuhog kay mosimba kay mangayo ras Ginoo sa iyang wish. Shh, di na mao ha. Please, ayaw gyud in town. So during the mass, kung moingon tag atong buhaton pinaagi diha sa ato ang aksyon, sa sulod sa misa ayaw katulog. Sa sulod sa misa kung naay awit atong mga choir, they led us to sing. Dili ingon nga bahala ang choir mo kanta oy matug lang ko dinhi. Dili, kitang tanan should sing. Mo bitaw nang gibutang klaro na ba sister? Kaklaro ana. Ako ra bay nag-type ana. Bantay bitaw. Mukanta jud ka. Kay kung mukanta ka sa awit, kana dol-dol na imong wish. Ug di ka mukanta, di ka dunggon sa Ginoo. Kinahanglan kusog imo tingog. Lord, mo na mukanta jud ka ba kay perdunggon jud. Bitaw, sa liturgy, sa misa, kinahanglan tulo ka butang. Unsa gani na siya? Musulod ka sa simbahan, kinahanglan full, active, conscious participation. Full day nang natugmang ka. Nagduka, naghagok, pagyo, usik ka na imong tupada. Ay gagukagok diya, matakdan gani ko.
Full. Pasabot, nakasabot ka sa tinibuok nga celebration nato. Active. Mao nang giingon karon. Kinahanglan aktibo. Mo kanta, mo response, kinahanglan dungog yun imong tingog. Ang matag usa mo sultig yun, mo bungat dili kay dawat limpyo ra ka, piyong lang mata. Uy, kuwang na. Active yun ka ha, mo luhod-luhod. Yan, kay nakatuog naman. Pag ingon nga, barog! Niingon, barog po siya, yun natugli. Pag barog ni, wali ra da ito, ni barog siya usa. Active participation. Unsa pa? Conscious. Conscious. Ay nang unconscious ha? Conscious ka. Kay baw ka. Unsay grasya nga naglihok. You must feel God's presence within the mass. Ayaw-yog, paningkamot yun mong matagtambong sa misa, makasinati ka sa presensya sa Ginoo. Bahalag di mo ganahan sa inyong pare. Basta kayo maka-feel ka sa presence sa Ginoo. Letter A sa star, accept everyone. Dawata ang tanan. I know daghan ninyo dinhi nanimba pero naapagyud kay wala gipasaylo. Naapa kay gikalagutan. Naapa kay gidumtan. Ha? Naapa joy lagot nimo nabilin. Uy, dili mag-grant imong wish. Shh. Di mag-grant. Daghan kay kag tumanon nga mag-grant ang wish nimo. Ha? Itaw no? First and foremost, tangtangan na. Accept everyone that we are all wounded sinners. Kitang tanan gayod. Dawata kay ngano, kitang tanan wala gikalimtan sa Ginoo, abanid ka. Matambok ug maniwang, putig buhok ug walay buhok. Pareho ra ta. Gihinumduman sa Ginoo ug dili gyud ta niya kalimtan. Nagduka o wa nagduka, pareho ra ta. Mao na bantay ang imong tupad kung ni action nagduka-duka di ako hisikha diretso. Ha? Okay, letter R. Radiate. Like the star that illumines the light. Kinahanglan ikaw, kung muuli ka sa inyong balay karon, mo radiate ka, magpakita ka sa kahayag sa imong abtang. Di bitaw no? Kahayag sa imong kasing-kasing. So on. That is very symbolic kanang suga nato. Sa atong ebanghelyo diha sa katapusan mga igsoon. Atong ginamduman na si Kristo gyud ang maghari nining pagpangandam nato. Every day magkaduol si Kristo kanato. Kita mo imo halad sa atong kaugalingon nga na kaniya. Hinumdumi mga igsoon, padaplin sa nang inyuhang mga gihuna-una nga makabot, mga regalo, mga Christmas party, bali-bali, enjoyment, tanan, Christmas bonus na dawat na ninyo. Ihulog si sibot o niya ha? Pantay bitaw. Kung mohulog kag dagko sa sibot, mag-grant imong wish. Katawa lagi mo. Ay na, may bawaan baya na. Naabiyay tayo TV-TV. O, katong naglight og star, hinumduman na si Ginoo. Erase. Dili na mao. Kumidyara na. Bitaw. Ang importante, tinuod ang imong gugma sa Dios. Hinumduman na to, taliwala nining tanan, ang angay masentro sa atong kasing-kasing. Si Kristo gayod. Si Kristo. Kay siya man ang umaabot. Siya man ang atong gipaabot. Pila ka dagkot nga suga karon tulo na. Human ikaupat sunod Domingo. Kaya balo mo unsay primero? So ganina that symbolizes hope. Paglaom. Kung ikaw karon wa nay paglaom, uy delikado. At sigara mga bata karon mangitag
mangita, taas-taas. Uy, bulibod liog. Ayaw. Mao nganong mo give up man dayong ka, wa man kay Ginoo, wa makakasinati sa gugma sa Dios nga nag-uros-uros kanunay. Hope, love. God loves us. Mauning nahitabo nato ron. Misa de Gallio, we wait for God's coming. Jesus is near. Si Juan nga magbubunyag nagsangyaw. Andamang dalan. Dili kay andama ang regalo. Ikaw mismo ang regalo. Unsa ka kabati karon huna-una nimo nga wala na ka, you are unwanted, you are neglected, you are nothing. No! You are loved by God. Mao na ang tinuod. So, sination na to that God is nearly coming and He is truly present in this Eucharist. Number 3, ang third candle symbolizes unsa man? Unsa nin ikatulong kandila nga rose pink symbolizes joy. Na ay joy sa kasing-kasing. Na ikalipay. It doesn't mean malipay ta kay daghan tag bonus. Malipay ta kay daghan tag regalo. Dili. Si Kristo mismo ang atong gikalipayan. Muna'y klaro. Kay kanang kalipay nga atong maangkon diri sa kalibutan, ilabi na ning unsa ni? Unsa ni? Tulog-tulog dayon. Unsa ni? Warta. Kini malipay ta tinuod ani, pero kining kalipay temporaryo, lumalabay ang tinuod nga gugma ug kalipay nato si Kristo atong gipangita nga dili gyud ta mahubsan, dili ta matagbaw, si Kristo ang kahayag. So radiate your love toward others. Busa mga igsoon, hinaot ining atong pagtambong sa misa. Nitambong man kag unang misa sa Misa de Gallio, si tuit, you will make it complete up to the end. Nya human sa 9 mornings, matag Domingo, simba sad ka. Kay para maangkon jud nimo ang wish. Dili kay 9 mornings lang. Bitaw no kumidya ra gyud ang wish no, kay mao man gyud ning utok ninyo. Matag adlaw kung mahimo simba, matag Domingo kung mahimo simba, dili lang kay Misa de Gallio. Labaw sa tanan, ang ato ang pagpaningkamot maoy dakong basihan sa atong Ginoo diha. Kung kita gusto makaangkon sa mga grasya, atong ipakita mismo kaniya ang buhat nga makalipay ug mao kini ang atong igasa kaniya sa iyang pag-abot. Kinaot pa unta. Ay isang